Hayong buntag sa kinatibuk-ang naminaw nining programang Balik sa Kamaturan. Kinino sa bang inyong alagad sa kanginan, Elder Ayan Mahilom. Ug ang atong pagtuon, atong ibase ni ining opinyon. Nay opinyon nga gipadala ni ining atong programang Balik sa Kamaturan, nagkanayon ang maong opinyon. Mayong adlaw, dili mo mugamit og term nga Ginoo og Dios. Amahan na lang siguro atong itawag para safety. Atong sublion no ang maong manindot nga opinyon nga tagaan nato sa pagtagad isip basihanan sa atong pagtuon karong kabuntagon. Ang opinyon nagkanayon, dili mo mugamit og term nga Ginoo og Dios. Amahan na lang siguro atong itawag para safety. Okay. Salamat sa mong manindot nga pangutana. So atong unahon ning amahan na lang siguro. Ay dayon balikan na nato kining gitawag termino nga Ginoo unya kining termino nga Dios. Nahuman naman nato ni sa miagi, ato lang siguro ning i-recap gamay na lang. Gamay na lang nga pagka-recap kung maapas na to ang panahon. So kining gitawag og termino nga amahan. Amahan na lang ang pagtawag. Kung atong makita diha sa kasulatan, o dili man siguro moog yung pagtahod sa gitawag mga Israelhanon ang pulong amahan. Dili gid mo ilang gitawag normal nga pagtahod. Hinoon gitahod or gi konsiderar nato ang atong amahang langit nun nga amahan siya. Pero wala magpasabot nga ang atong itawag niya sa tanang panahon, dili na lang nato siya tawagon sa iyang ngalan tungod kay nahimo nga medyo dili kayo nahimong pabor kita sa maong mga paglitok. Dayon nahimo na hinuon nga gitawag og ang pagtawag nato niya amahan na lang. Kay nga naman, unsa may nakapunto ani ngano nga kinahanglan maniguro kita sa pagtawag sa iya ngalan o kung mahimo ato yung ibutang sa insakto gyud nga ang atog yung pagtawag niya bisan og mutawag ta niya amahan nga kaniya gyud or sa iya gyud paingon kang amang Yahweh gyud paingon. Ngano man dunay bantayanan ani gitawag og term nga amahan. Atong basahon ang kining gitawag natong Juan 4 bersikulo 44. Ang Satanas mao ang inyong amahan. Gingon dinhi ang Satanas kuno mao ang inyong amahan. Ug kamo buot magbuhat sa kaibog sa inyong amahan. Siya mamumuno sukad pa sa sinugdan ug sa kamatuoran wala siya magapadayon kay kaniya walay kamatuoran. Kung siya magapamulong sa bakak, nagasulti siya sa iyang kaugalingon kay siya bakakon og amahan sa mga bakak. Karon, makita nato nga bisan mismo si Satanas ginganlan siya gamahan. Kung moingon sa tag-amahan nga naa sa mga langit, atong batayan biya si Satanas pud biya gasaka kanaog pud biya siya. Gasaka kanaog pud biya sa langit. Makita nato na diya sa libro sa Job nga si Satanas nakita nga nagsaka kanaog ni saka dito sa langit, naog na pud dito sa yuta. So bantayan nato do bigto siya sa langit. So niya amahan gyapon ng titulo. So naay gitawag pag-specify nato nga kumahimo ang atong pagtahod sa atong amang langit nun dili gyud mapaingon sa kaaway. Dili gyud mapaingon sa kaaway. Mo bitaw nga kining programang Balik sa Kamaturan na niguro gid ni nga kung mahimo ang atong mga pagdaig ug ang atong mga pagsangpit dili gid nimo paingon nga na sa pagdaig ug paghatag og himaya sa kaaway. Kung dili mahimo nga makahatag gid himaya ngadto sa naghimo sa langit ug sa yuta nga mao si Abayawe Elohim. So dinhi kita sa punto or dugukan nga mo'y atong tagaan gyud sa dako nga panahon kining gitawag og dili mo gamit. So atong ihatag og otro ngano nga dili ta mo gamit ang baruganan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach o programang Balik sa Kamaturan nganong dili ta mo gamit sa pag-refer sa termino ngadto sa atong amahang langit nun sa pulong Ginoo. So dinhi makita nato ang punto sa pangutana bantay ha nga dili mo gamit og termino sa pagtahod og Ginoo og Dios referring ngadto sa langit ng amahan. Unya ang amahan, amahan na lang mo itawagon. So human naman ning amahan mo itawagon, dinhi na lang ta sa gitawag og pagtahod sa pulong nga Ginoo referring ngadto sa atong amang langit nun kini gitawag og Ginoo og Dios.
Dinhi makita nato nga ang programang balik sa kamaturan dunay mga importante nga mga rason ngano nga dili kita mogamit sa pulong Ginoo. Gani kini nga termino ordinaryo ra gid ni mga binatin atong tigpaminaw. Dili ang ayan ang atong langit ng amahan nga tahuro nato kining pulong Ginoo. Kay pwede rin ni siya itahod og ordinaryo nga tao. Pagtahod man eh, kung sa in English pa kining gitawag og Ginoo, tawag man ni siya Lord. So kani siya refer ni siya sa tao. Referral ni siya sa tao. Atong panahon ha. Ang pulong nga Ginoo dili mo oy pagtahod diha sa kasulatan sa Hebrehanon. Nigawas ang pulong nga Ginoo nga nahimo nga capital letter nga Ginoo. Muna nimi, doon na mo gitawag og differentiation diha sa mga hubad. Nga kung kapital nga Ginoo kini nag-refer ngadto sa langit ng amahan. Unya kung small letter nga Ginoo kini nag-refer sa tao or ordinaryo dili ngadto sa langit ng amahan. So kung dito sa in English kung mo tan-aw ka kung Lord gani nga capital letter ngadto sa langit ng amahan. Pero kung Lord gani nga small letter ngadto sa gitawag ordinaryo. So unsaon man nimo pagkabalo kung magampo ka? Unsaon man nimo pagkahibalo nga capital letter ug small letter kung sa panahon nga magampo ka? Lisod sad og mayong kag O Lord capital letter or gitawag nato dili ni small letter. Dili man gid nimo maingon ana. Wala na may gitawag nato description sa capital or small letter sa panahon nga mag-istorya or sa panahon nga magampo ka sa atong amahang langit nun. So dili siya magamit ang gitawag gamit sa mga translator nga panglantaw nga ang capital letter para sa gitawag langit ng amahan. So dinhi makita nato nga nigawas ang maong pulong Ginoo in capital letter tungod kini sa hubad nga in English nga mao ang Lord nga gikuha usab gikan sa substitute. Bantay ha ang pulong nga akong gamiton, substitute. Ang kining gitawag og upat ka letra nga ngalan sa makagagahom diha sa Hebrehanon nga pinulungan. Gihimuan kini nilag substitute or gitawag og pag-ilis sa pulong Adonai. Ang pulong Adonai gihubad ni siya ngadto sa nagkalain-lain nga pinulungan, gihubad ngadto sa Grigo, gihubad ngadto sa in English nga nahimong Lord, unya pagkatapos gihubad ngadto sa Binisaya nga mao ang Ginoo. So kung wala niya siya gi-substitute, walay Ginoo nga nito nga. Bantay ha ang punto, kung wala ni siya gi-substitute, gipulihan ang ngalan sa langit ng amahan diya sa pulong Adonai, walay nigawas nga Ginoo karon. Walay nigawas nga Ginoo karon. So laing punto, kung wala paghimo sa mga masurites, kining gitawag og mga masurit, kining mga gitawag og mga translator man sila or kining gitawag mga nagpahaluna sa mga gitawag og mga dokumento sa kasulatan, ang gitawag og tetragrammaton or yud he waw he ilang gibutangan sa vowel point sa Adonai. Dili din nila basahon tong yud he waw he, basahon nila diretso nga Adonai, sumala pa sa ilang ruling. So kung wala to nila himo walay nito nga Ginoo. Walay nito nga Ginoo. So atong basahon ang mga dokumento nga mo pamatuod kabahin ni aning mga puntuha, isip atong gisgutan nga nako biya pud ni nga hisgutanan kay matingala ang mga tawo ngano maning balik sa kamatuoran nga dili man mo gamit og termino nga Ginoo. Kining mga yawi ba dili mo gamit og termino nga Ginoo tungod kay kami nakahibalo nga kanang pulong Ginoo produkto na sa pag-ilis, produkto na sa substitution. Kay kung wala na gi-substitute, walay Ginoo nga mutunga. Walay Ginoo nga pulong nga nitunga hantod karon kun wala siya ilisi. Apan tungod kay giilisdan mo na nga nitunga. Magbasa ta og mga ebidensya kabahin ani. Authorized King James Version page 43. Authorized King James Version page 43. Nagaingon dinhi Tetragrammaton, the letters YSWH, used in Hebrew manuscript of the Old Testament to denote the divine name, customarily vocalized as Yahweh. Gingon din ni customarily vocalized as Yahweh. In reading aloud, the Jews often substituted Adonai, meaning Lord. Gingon din ni nga ila ha kunong gi-substitute
or gisubstituted Adonai, since the name Yahweh was considered too sacred for utterance. The King James Version, munigiingon na, ang nag-ingon ani ang kinigitawag og authorized King James Version. Ingon ini the King James Version uses Lord, naka-capital letter, uses Lord with all letters capitalized as the English equivalent. Sato pa, nakonfirma nga kining pulong Ginoo wa gid ni molusot kung wa nila ilisdi. Ang pangutana, unsay authority sa pag-ilis? Walay makapiho. Walay makapiho sa authority. Walay authority nga gigunitan nga na himo nga gibasihan nga ilisdan.